Ba? Sus! Wa agas, oh? Saman. Uy, agas! Nga, Kapi kay maligo ko. way agas? Oh. Ganina ra ni way agas? Ano man ni way agas man ni? Bawo ganino. Bas hindi atong rotation. Sige. Kapan ra ti kag tubig. Ah, takot na kog tubig eh. Ah, tara. Ay, salamat sa kaligo ko jud ko. Kaya na ni ha? Kaya na ni, lakaw na ko. Asa man ka? Mulakaw na kay nakakabon mo kog tubig. Ingin balay kog mulakaw ka. Lugdis ako. Na, nanapod ng lugod-lugod ni mo ba? Kapila nang ning video sig niliguray. Nagsigreklamo. Lugori ko. Kay eh, sige na bi, plaster na tira bi, plaster na bi. Ay, aray kalihanan ni di, dalaga ng dako lugod pa ko. Ah, may unahon. Ari likod. Likod. Na, kay Igang. Asa man ang imong niluguran, uy? Wa may daw na da? Alang ang way buling, madala nga di man gud ni kubalan akong kamot. Gusto kong ilugod nimo naho kanang gahion ba? Oh, Ay, di naman akong gusto. Unsa man nga klase nga gahion? Gusto kong bato sa sapa. May ilugod nimo naho. Nga namang bato sa sapa. Alangan, mo man na yung gamit sa buhol. Ah, mao ba? Ah, okay, mangita sa kog bato sa sapa panglugod ha. Sapa. Op. Bato sa sapa. Ah, dali sa unahan. Unsa man siya diya? Kini. Sa man eh. Atay panty. Buslot pa gyud. Kamay panty. Panty pa ba? Kini. Kini. Unsa man ni? Para nadlok siya now. Teka, may samit man din ako dining now. Iskot ka. Kapuan ni, ay kapuya ba? Iskot ni Max araman day mga bato dire. Pat siguro mo. Tara. Oh, kini. Lukod na. Kani oh, bato ni sapa ha. Dali kistingan. Uy, Kuman. Bato man kaya sa sapa. Bato lagi sa sapa. Pero, nganong arang hamisa man eh? Unsa man gyud ay dapat? Kana akong gaspang. Kana makakuhag daw ba? What? Buling sa lawas. Kanang ingon oy nga gaspangon ana ra man ka bato sa sapa ba? Ha magkuha sa ko. Pangita, pangita diya. Di man ito mao nga bato. Gaspangon daw, gaspangon. Asa may mga gaspangon diri nga bato? Ay kani. Kani. Ay! Oh, kani. Kani. Tanawa daw, guniti daw, mao na ba ni? Tanawa. Mao ni pasabot. Gaspangon. Sige. Tama na bin, pugo na dira, luguro na ti karon, mahuman na ta. Dili ta ko na si mong bukton. Bukton mo sa imong paa. Sa legs. Oh. Okay. Sana all. Time sa time sabi kay basig na na po yung mga diri sa palibot. Ah, wala man di ay. Okay na. Okay na, mana ha. Asa ka mo adto? Wala ka na ko kay magdula na ko. Dali diri kay luguran pud ka nako. Ligo ta, ako lugod na pud nimo. Sa mga kaoy niya na ko maligo magdula sa ako. Ay sa. Yaw yaw. Ah! Gusto ba ay? Ay! Ano na? Ano na? Tugnaw kayo. Sos tugnaw tugnaw ka diha. Kandingon jud ka. Sige na kay magligo na ta. Mura na ka nako. Ay sabi. Di man ni madagi nga ni ra nga bato. Pero nga laglugod, madara lagi na. Itom na gani mong tangkugo oh. Ay sabi, malakaw sa ko kay nakoy kwaon. Ay! Siya di pa malangkat ang mga buling ari. Ay, tara, undangi sabi. Ay, undangi sabi. Kuyo! Undangi sabi, hapdusan. Ayaw sabi, gigamit ni mo. Gani! Lublak man eh. Kita oy.